Okay, good morning, good morning, good morning. Mga kakakumbati na atay hatagan og tubag sa kapastor nga wa pa kamubon hangtod karon ribulto lang yapon. So paminaw na to siya, hatagan na to sa tuang tubag. Exodo 25, versikulo 19 hangtod sa 22, ang Ginoo nagsugo siya nga pabuhaton og kirubin, kay dito siya makigistorya sa taliwala sa kirubin. Gisugo niya si Moises. Akong pangutana sa bagong tugon, asa man pod ang Romano Katoliko gisugo nga pabuhaton og mga larawan nga mga rebulto, kay ang Ginoo diha pod makigistorya. Bidabe. Okay. Ang iyahang gibasa Exodo 25. Sugo ang Diyos nga magbuhat og larawan sa kirubin, kay dito siya makaigistorya. So ang iyang gidaganan, asa mabasa sa bagong tugon nga si Kristo nagbuhat, magsugo nga magbuhat og larawan. So ato sa siyang gukuron, atrasan na to siya ba? Sa Exodo 20, nag-ingon diha ayo pagbuhat og larawan. Mamaning imo ha. So ako kang baslan, asa po mabasa sa bagong tugon nag-ingon nga ayo pagbuhat og larawan. Diha kita makita ron. So way sukod sa bawas naman ni. So ang inyong pagsupak nga gidili ang mga larawan, asa man po nadapita sa bagong tugon. Ako maghisgot ang Biblia. Ang importante, igsoon ko higala, nga dunay sugo sa Dios nga magbuhat og larawan sa mga kirubin. Unsa man ang kirubin? Mga anghel. Sa Episo 3, tubling 5, ang mga propeta, ang mga apostolis, mga balaan. Mga balaan. Unya, Levitico 10, ilan ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan. So doon na dailarawan sa mga balaan nga mo na gipabuhat. Ang gidili sa Exodo 20 ang larawan sa Dios. Mo nang gidili. So doon na gitugot, doon na gidili. So naa sa bagong tugon ug sa daang tugon, ang importante nga doon na gitugot, nya doon na gidili. Ang gidili wala sa amo, ang gitugot na sa amo wa sa inyo nga naman piki man mo. Diya tama kita. So atong patinawon pagayo sa Ezekiel 41:17 hangtod sa 19. Ngang bumbong sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw gibutangan og kinulit nga mga larawan. So ang tinuod nga templo sa Dios igsoon ko higala dunay kinulit nga mga larawan sa mga balaan. Wa ganay larawan sa mga balaan ang inyong simbahan, piki na. Mo na ibutangin ninyo. So daghang salamat ug mayong buntag sa tanan.